Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. Ug karon ananaw sab kami ipambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. O gamo na ang maghukom o magtimbang-timbang ini mga igsuot kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Call, nganong nagingon man si Papa Jesus nga kadlokan nato ang Dios. Kinsa bagay ang Dios, anong angay man nato siyang kadlokan. Wala nang pangatana call si mo. Kana po ikwan, ato lang ning ako ni isulti ninyo nga tawahanon ko nagigsulti. Kanunay na ning gisulti na nako. Ang Dios Amahan, ang Espiritu. Siya ang tag-iya sa tibok universe. Espiritu ka na sa mga nanganayo, walay scientist nga makatugkad sa universo. Kay based on facts lang na sila, di ba? Tao nga tungod kay tanan nga mga butang sa kalibutan, bulahan ta kay dini man niya gipakatawang tao ang espiritu nagpakatawang tao sama ka natong panagway. Special ta sa tanang mga butang. Muna sa uban nga mga planeta, espiritu na didto. Kung sila dito ordinary kwanta nila lahi ta nila kontra sa ila una nga dili pod sila manghilabot nato kay naaman pod na sila ilang planeta. Ang Amahan mao nang niingon si Kristo nga kahadlokin ninyo ang Dios sa tibok mong kasing-kasing hunahuna ug kalag kay bisan gani siya nga nahimong tawo sama kanato nahadlok siya sa Dios ug tungod sa iyang kahadlok kabalaka nindaog siya pinagi sa pagtugyan siyang kaugalingon tao siya kasama ka nato mo sa mga ako kung mingon sila nga akong gigamit yes kung magpasama ta ni Kristo muantos gyud ta mo sakripisyo tanawa mga apostoles kaniadto mo nang nindaog siya nahiusa na ang lawas og espiritu mo na nga si Kristo tao sama ka nato haron kita pod mailhan nga kita pinangga magpakatawang tao sa sama ka nato. Mo to nagpakamatay siya, wala na bali iyang bukog anak kay wala man siya gikan sa tao, di ba? Espiritu gikan mo siya sa espiritu, gikan na siya sa tao, naumol siya sa tao kay tungod ni Birheng Maria. Pero lamdag siya sa espiritu, gift gasa ka nato parang usbon niya ang bagong ang daan ngayon nakadunot kay nakita man sa yawa nga gigamit man sa yawa ang pamaagi sa Dios Amahan manang nalingla ang mga anghel to karon gisilutan niya sa impierno pero karon gibuhian naman na niya kay panahon naman karon sa espiritu mo na kung tawhanon ang imong hunahuna tawhanon imong pagtuon dili gid makasabot nining akong mga gisulti Dili makatugkad. Di gid makatugkad kay ngano di makasabot yan 14 di ba? Nya kamo akong ginasultian makatugkad mo kay naakman nato ni dinhi na gigamit good o bad naakman nato mo na kung makighusay ko konkreto gyud akong manghusay ninyo dinhi kay tulo man ka tuig mo nga gitun-an tama dili na ko ni mahusay kay wala man koy katungod dito sa mga pare sa mga pastor igo lang kong mulimpyo nga sa sunod ang akong i-vlog na limpyuhan ako sila pinagi sa balaang kasulatan mabot ng panahon anak kay kung mingon sila nagtuman sila sa sugo sa Ginoo pero nganong wala man sila nagabuhat sa balaod sa Dios tama gud si Kristo iyang giusab gibag-o kay ang daan nagkadunot na mga taon si Jesus ang tinuod nga pangulong pari dili tawhanon siya nga gipili dili tawo nga nagpili kaniya kay kung tawo nagpili kaniya kung maghatag ang tawo kaniya dili man na siya mo sulti sa kamatuoran kay ngano man naa may suborno mahadlok man sa kay gitagaan man siya sa iyang pagkatawhanon og aduna po'y nagpili niya maulaw pud siya kay naa may nagpili kaniya murag politiko god kindahay tama gud mo na iniingon si Kristo kung higugmaon ninyo ako tahuran ninyo ang akong mga sugo kay mangayo ako sa Amahan aron tagaan kamo niya glaing magtatabang mao na karon ang espiritu kung tahuro na to ang iyang giingon nga higugma agkaluki ang Dios may katungod siyang mangayo para kanato tama gud tanawa na tong pagbadlong sa Ginoo sa mga bari sa Malakyas
Unya unsa man nato ka may katungod mangayo ka sa Ginoo nga wala man ta nagtuman sa iyang pagbuot. Matuman wala man nato gibuot. Pasaylo kahirong pasayloon ka. Muna dinhi sultian ko kamo kung naay makig-away. Kini kung naay musuko nato sa akong pagisulti ana. Naman sa balaang kasalatan magpadayon gid sila sa ilang pagkadaotan. Wala nagpasabot nga walay paglaom. Bisag unsa kadautan ka dinhi sa kalibutan kung nahadlok ka sa Dios. Si Kristo gani nahadlok gani samahan mo nang sige ampo siya sa una, di ba? No? Amahan ang imong pagbuot mo'y matuman haron madaog gid niya pinaagi sa iyang pagsakripisyo. Ako pod rin nadaog pod nako pinaagi sa akong sakripisyo. Jutay lang ang akong sakripisyo diri haron kamo akong husayon. Mo na yung karon nakigusay ko sa balaang pulong yang ginasulti nako tanan ang hubad diini mo nang naa didto nga karon yano nagid ako mga sinutian. Yes, kay kani adto sa panahon ni Papa Jesus kay dili man sad gustong daotan nga patyon, isumbingay pa na niya. Kay daghang mang nakakita apan dili gustong matanaw, naay nakadungog apan dili gustong mamati. Kay kuhaan man ang jutay kanila og idugang sa sobra kanila ang espirituhanong pagkabuta pod na dito. Di ba no? Mabuta ba di kami? O kung nakakita mo, busa sadan mo. Tama? Tama gid. Kumusta inyong binuhatan? Inyo bang ituman ang iyang kabubuton? Ay ako gamita nga mahimo mong halangdon. Tama? Tama. Yung nahadlok ba mo sa Dios? Kung nahadlok mo sa Dios, tumano na to ang iyong mga sugo. Higong maa ang kaaway. Ay ako gamita nga mahimo mong halangdon. Ang nagpataas ipaubos. Tama? Haron tako mo, sa to pa, magpaulipon. Haron taas ta kaniya, kinahanglan mag-alagad po ta. Kanatanan boy na anak sa balaang kasulatan. Tama. Si Kristo tao sama ka nato o nakikiusa siya sa espiritu ana karon siya ikato ano man siya mang ang alpha ug ang omega, siya ang tag-iya na sa universo kay siya naman ang nagunit sa kalibutan pinagi sa iyang pagpakamatay kay ang Dios Amahan espiritu tong lighting kalayo mo na sa tibok universo ang tag-iya ni ana nagbuhat ana ang Dios Amahan kay wala pa man si Papa Jesus niadto. Anya yan ang gikuan parang naay mga kasaysayan, di ba? Ang Dios ang kabuhatan siya ang nagbuhat sa tibok kalibutan, dili lang kalibutan kinilang universo kay siya man nagbuhat sa adlaw kalayo, tama? Kunya si Jesus ang kasaysayan mo nang ang iyang kasaysayan sundugo na to siya nga nasa sa ubos kinsa siya ug maupod ang sa kasaysayan sa mga apostoles kinsa po na siya ato pong nasa ubos. Wala nagpili si Kristo ang Diyos Amahan sa mga taong hari kaniadto. Mga to nga na tulo ka hari boy kay ang tulo ka gift niya gagasa insenso mira ug bulawan. Humot siya sa mga tao nga magpadios-dios mga taong mira mahimo siyang bulawan sulayon siya pinagi siyang pagkamatay nga nahimo siyang insenso tungod kay espiritu gikan kaniya mana siya mo ni konsad niya pinagi sa salampati pagbunyag niya sa Old Testament na anak tanan niya gikongkreto na niya ang old sa New mo nabuhat sa bagong kasabutan niya kaniyang gibilin sa bagong kasabutan mo na ang sundon mo ni sa sunduga ko ninyo sulayon man gani ang bulawan sa kalayo. Mana nga kung naay ka na to mga pagsulay, paglipay, kay nga naman, naana nimo ang mga pagsulay. Labi na kung mulampasan nimo ang mga pagsulay. Wala gani ka nakabalo kung ligon na ka, ang kabalaka, magod na boy. Ang kabalaka, mao ka na gamiton sa yawa. Ang atong garbo, mao po ni gamiton ang kadalo. Unang testing, o kabalaka ka, di ba? Madisgrasya, o madlok, kinong ka. Pero kung dili ka mabalaka, itugyan ang imong kaugalingon ngadto sa Dios, ana siya kanimo. Muna nga si Kristo ang atong mangluluwas. Dili mangluluwas lamang sa atong pagkakalibutanhon. Isa lang ta kalibo ka tuig, isa ka katos katuig sama sa katinulo sa tubig. Luwason ta niya pinaagi sa atong pagkamatay. Unsa may patay? Katong nagbuhat og daotan patay ta, di ba? Banhawan na to siya pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. Mali magod na ang kung atong tuis-tuison ang Biblia maglibog-libog na boy tanawa kung mingon sila tama inang gibuhat mga pare mga pasto ka na nagdebate wala
pa ko kaniadto, hantod nadako na ko na anak ko yung mga salaputan mao gyapon ang gibuhat sa mga pagano. Nagdebate-debate, nag-ilog. Ang niya, mao man gigamit sa mga tawhanon nga kahibalo. Nalimot man sa giingon niya, kung ana-ana kaninyo ang kahibalo, ayan yung gamitan magpalayo kanako. Tama? Tama. Ya, kung ana nimo ang kahibalo, mugamit naman hinuong ka o kalibutan ho nga kahibalo nga mahanaw man na sa dili madugay. Una nga akong ginasulti ninyo, ayan na mo kasuko, ayan na mo kasilag, ayaw mo pamalikas, ayaw pabilin sa butang kailibton kalibutanhon, ay mao kanay makapandol ka nato mga to nga tugong binhi nga nitugpa sa kan, di ba? Nanan sa YouTube channel na to. Nana. Si Kristo ang kasaysayan. Busa kung adun natay kasaysayan din sa kalibutan, pagpasalamat nga naman. Kay ang atong kasaysayan mao man gamiton sa Dios kung kita bagyod na putli. Unya ang gamiton niya na sa paghukom kining balaang kasulatan. Boy, dako pa kaayo daghan ang mga libro nga sulat, dako kayo kung katong nga libro atong subayon. May gani na kay gigamay lang. Nakabalo man ana ang Dios, gabalo ang Espiritu kay tugyanan mo po to siya, parang gamay-gamay lang ang pagbasa sa New Testament. O kung subayin kita to, daghan ang mga balaod ni Kristo nga wala man gani ta nakasubay sa balaod nga gamay lang ang iyang gibutang niya katulad ng mga importanteng mga sugo. Tama? Good. No? Sa New Testament gani o kanang mga ebanghilista, sa mga upat ka ebanghilista kanang gisugo ni Hesus, wala magani na nabasa ta tanan. Kay daghang po nawawali, wala po ning buhatag konkreto, isa lang kapulong. Daghang kung sa gugma, daghang mga proseso ana, daghang klase sa gugma. Kung nahigugma ka, igo lang ka nga gugma pero wala kay buhat. Wala ka. Nahigugma sa imong trabaho, nahigugma sa imong lawas, daghan kayo mga gugma. Muna nga si Daniel gipadala, si Elias gipadala ron ni usahon ang mga pamilya. Mga pod nga gamiton ko sa espiritu, ang akong kasing-kasing akong kahibalo gamiton. Simple lang mga pag-istorya kay yano na ako mga sinutian, di ba? Masabtan sa labing ubos. Bisaya, ug naapoy mag-vlog ani mga Tagalog, pero Tagalogon po niyo siya. Mga nga yano akong mga sinutian. Sakit sa mga tao nga dili gusto mo kaon og mga gahi. Pero ila lang unta ning pamalandungan ay dili man para nako. Lisod ang gamiton nga sama ni Kristo. Kanang miingon sila nga daghang nagaangkon nga sila si Kristo kana sila sinugo. Dili lalim boy. Dili lalim. Mo na ikumpara ko sa ilaha. Di ba dili lalim? Nya tanawa pod si Kristo og sa ilaha. Naa ba silang binuhatan o gikinabuhi Manila? Di ba wala? Wala. Nya unsa ilang gikinabuhi? Hayahay man. Nya Paul, kining nakoy dugang nga pangutana ba? Naman sa sulat ni San Pablo, itong na dito nga Jesus nagpaubos sa Espiritu. Anong nagpaubos man sa Espiritu? Unsa gede ka dako ang papel sa Espiritu Santo? Okay, si Kristo di ba nagpaubos sa Espiritu nga naman? Gihatag niya sa yang kaugalingon ngadto sa Dios. Gituman niya ang sugo sa Espiritu aron matuman ang kasabutan nga mohatag siya og siyang lawas, isakripisyo yung lawas aron tagaan ta og kagayonan ang mga tao dinhi sa kalibutan. Nagpaubos siya. Mao tingon ngano nag-alagad man ko ninyo. Ngano nag-atiman man ko ninyo. Mao na ko ang tinuod nga nagsulti sa balaang kasulatan. Dili mapahitason. Maalagaron. Mao na karon nakita ko ninyo bisag panid-an ko dinhi. Ay mga masakiton, gitambalan, para ganihan, nagalakaw na pud ko, tuwa na pud akong giadto. Sultian na nako siya sa inig atubang niya sa Ginoo nga ang pulong man mo ihusay. Pasagdai ang mga tao nakig-away, pakaypasaylo kanila, di ba? Mao na importante. Tama gyud. Unsa ba? Sabot ang Espiritu. Ang Espiritu ang ayud kahadlokan. Kaya nga naman, bisan si Kristo nahadlok sa Espiritu, ang Amahan. Ngayon lang niya. Siya ang tag-iya, ang Espiritu may tag-iya sa universo. Yan si Kristo ang tag-iya din sa kalibutan. Nato kaysa nahimong tao sama ka nato. Kasaysayan. Boy, kung
para sa atong pagtuon espirituhanon lisod tugaron ni kung kalibutanon lang. Kaya ang kalibutanon lang makita sa mata ug madungog sa dalunggan ug mahikap sa imong mga kamot. Pero ang espiritu dili mahikap. Yan si Kristo, niusa naman sa espiritu. Mga tao ko nga gigamit, nagapuy-uban kaninyo, ako gini isulti ang kamatuoran. Kaya wala ko kabalo, nga kwaon na po ko sa Ginoo, kay kwaon na po ning espiritu nako. Nya, pasayo na po ang akong lawas, kumusta? Gigamit pa nako ang akong kaybalo, ang gisulti sa espiritu kanako para sa nagkinahanglan. Nya mo na akong gikadlokan. Nya samtang buhi ko, ako man ang gidawat nga walay bayad. Tama gid. Ako pong isulti kaninyo nga walay bayad. Isulti na ko ang kamatuoran kay matag takna din sa kalibutan bililhon. Mo na gihatag na ko ang bili samtang buhi pa ko. Gihatag na ko ang gihatag sa Ginoo kanako kining akong lawas ug ang kahibalo. Labi na ang gihatag sa espiritu nako para sa mga tao. Mo na akong ibilin kaninyo kung maabot ang panahon kung wa ko mingon ko. Buhatan ninyo ang gisugo sa Dios kanako. Dili ko makaluwas kaninyo. Kay mga nako sa nagatiman kanako. Tama? Mo po na si Kristo. Ayan ako hilaki ninyo. Hilaki yung kaugalingon. Ano ko mag-abot sa panahon na ay na mo hilaki. Hilaki ang iyong kaugalingon. O paminawa ang akong ibilin kaninyo. Tanawa ang uban. Kumingon ta sa Santo Papa o nga namang magpaampo pa man sa labing ubos. Unya kung buhi siya. Siya man atong gitahod. Ang nag-ingon nga siya pinadala sa Dios ug anak sa Dios, nagpakanaog sa Dios, di ba naanas bala ang kasulatan? Oh, nugget. No. Kay magbuhat magmukag balaod ka sa balaang kasulatan. Tama? Ang pare karon, dawanon ko na kay kisulti, ang espiritu nagatudlo na ko gamit ang akong kasing-kasing ug una-una. Mo na gilagda man ako sa akong kasing-kasing nga nahadlok ko sa Dios ug akong tumanon gyud yung mga sugo ug akong tanom sa akong huna-huna nga ang akong mga huna-huna ug kaalam gamiton nako nga may maalamon ug ihatag nako kaninyo. Ana nga nagatambal ko dili sa lawas lamang kay isa ka katos katuig lang ta dinhi sa tinulo sa tubig. Nagatambal po ko sa iya sa espiritu haron may usan yung lawas ug espiritu. Tama? Kasi maganda ang Diyos amahan ug ang Jesus ug ang balang espiritu usa ra ba na sila? Isa lang na sila boy. Yan hiusa na ni Kristo sa diyang nagpakamatay siya. Ang Diyos amahan ang kabuhatan, si Jesus ang kasaysayan. O nahiusa niya siya ang pagkamatay. Hiusa niya ang espiritu. Yang ang espiritu gipadala na pud sa amahan nga diri sa kalibutan nga magdala siya ang pangalan. Nanas bala ang kasulatan? Ang espiritu kanang naa sa tong kasing-kasing pitik sa espiritu. Tama? Tama gid. Taon sin siya makabuhat basig tao. Tungod kay wala man siya gitagaan o katungod sa Dios nga siya makabuhat og espiritu. Tama gid. Sa pa, Magla, siguro maglang ko pangutana. kodda na ka pangutana. Mo na yang lami kayo. Ako gusto kay ko sa mga tao mangutana nga dili lang pud makig-away. Wala bi ako gipadala, wala gipadala ang espiritu diri haron makigdebate o makig-away. Gipadala haron magsulti sa kamatuoran. Pero hait kay boy. Mo na giingon si Kristo pod, wala ako gipadala para sa kalinaw kundi espada. Yes, kay ang pulong hait man kayo mo gawas akong mga baba, tama? Tama gid. Kung naa kay garbo nga dili ka mukaon sa mga gahi, igo gyud ka. Kung labi na kung magpagatas-gatas pa imong imnon, daig-daig lang labi nagasuborno ka sa nagawali. Ako wala. Kung maghatag mo kinasing-kasing, mas malipay ang Dios kaninyo. Kung dako ihatag nga kinasing-kasing wala na kinahanglan og bayad, ang Dios na magbayad kaninyo. Mo na nga akong ginasulti ninyo diri, gi-prepare ko kamo sa bagong yuta. Kung dili ta makaabot kay gikapoy na mo at least mabaydan ang inyong jutay nga sala sa kabalaka kay kabalaka man maunay makadugang sala na to, so mamatay ka, nabalaka ka sa imong pamilya, nabalaka ka sa tanan, at least manahuano. Pero dili maluwas ka kung anaapay pagdumot nimo boy. Tama gid. No, manang duol ka mo kanako nga gikapoy, tama? Tama O gid. mamatay man ka tungod sa imong kabalaka, maghari ka uban kaniya, pero ay napangandoy nga magsakit ka una pa ka mabalaka. Ay napangandoy nga unya pa ka mo bag-o kung adunay mga panghitabo dili karon dayon kay kung dili na kinahanglan ang inyong lawas nga baydan pa inyong mga sala kay kamo nagabag-o dili ta maapil sa sunog sa tunaw sa kalibutan. Tama? Tama gid. Kay tungod sa mga pinili makubos-kubosan ng mga katalagman ug daw napay pilion para sa bagong yuta. Kamatuman magyud na sa balaang kasulatan. Natanawa ako mga gisulti.
kung mingon sila nga tawhano ni makaya ni sa nagsulti dinhi og walay mga referensya. Boy, daghan nagsulat og mga libro. Naglabad-labadan, nagago-ago lang na. Isa lang ang Bible library. Naapagani na mga tinago diyan ha. Pero nakongkreto na naadin ha. Tama? Tama gid. Sa pa. Kamo bisan na amoy pangutana. Kana lang tingali ang ako boy kay murag wala namang kay pangutana. Hanging na. Salamat sa mga nag-subscribe na ni ang wala ni nagpasabot nga nagahukom ninyo. Ako lang yun yung isulti ang gisulti gisugo ka na ako sa espiritu. Kay nasayad ko nga kitang talang tao din sa kalibutan dili ta mugamot niya dili na to matagan nga sa mata sa kilat mahanaw lamang sa iyang pagbalik. Salamat o i-subscribe ninyo ni ang among espirituhanong kasa. Salamat po sa nagsubaybay. Salamat po sa naghatag o nag-appreciate ni ining among mga pulong atong isulti kining kamatuoran kay mao kini ang maghatag kanatong kagawasan. Bye. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad nining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.